adunay mga butang na atong balik-balikan na dili ni mo malintan ang kalami. Mao kini ang purple yam nga nahimutang sa agdaw sa isa sa mga 58 na branches sa Visayas ug Mindanao. Dili na to mahibawan na adunay moabot na tao sa atong kinabuhi kung kanusa ug asa na lugar. Mao kini si Boy Bulkit. Boy, agara ang Bulkit ay mura si Carlo Dalisay ang atake. Achipapin mo niya. Hey! Dili ta magsaba, ngayak na tang duha, pasigil sa mura lang wala, isikreto talang. Dili ta